Ito na yan. May nag-aso nga to, bay. Usakay na nga to. Baka na ba sa mga O, ata kay baw ngayon nga to na to. Sige, lauya na pa, lauya. Uya, pataka. Maganda o sa may uya. Amay na nga to na to. Parang Yan, naro. sud. Ay. Sinigyan sila bago. Tingnan to nga to. Jun. Aw. Ay, pagi-agi tapos baling nga to. Ano, gutumo. Ay, tara, mga tata. Maliit sini lang sa ini. Saan ba to, be? Patay, bay. Kagwapuha, eh. Oh, no! Makatilaw na kita ni usang giloto ni buyak. Pag sinabi kong takbo, takbo. Di atuon. Ay! Kaumot ba ya? Ay, sir, maayo ko to. Unsay ato? What's that? Nakita man kana nimong kaldero na. Unsay what's that? Magana may kiba o unsay sodi na. Ay naman. Relax. Relax lang. Relax lang. Ay, isa pa. Narinig ko. Nakakita mo nga nag-aso na pun, budol pun mo, kamukhaon mo. Gutom na ganyo. Muhatag lagi ko sa inyo basta ipakita ninyo ang talent. Ninyo sa kuha. Talent lang. Ay, ako ba? Sa may talent ninyo. Ako kaon. Talent mo kaon. Ikaw. Sa may talent mo. Ayaw ko. Sayo ko, sige sayo. Napagay talent. Kumawa ko mulong agway bugas. Ha? Kumawa ko mulong agway bugas. Mulong agway bugas? Kung sa'yo pag lungag di bugoy bugas? Talon. Ano sa kuya? Kamu nagbantay na mo din nga nagsigig aso kong abuhan, hinduol ra mo. Problema na nag-aso na siya. Nga, di ko nyo kaluyan di ay nga ang kaldero dako kayo nga wahing tabang sa kuha. Ito, manghilak lang ako para tagaan Sir Boyax. Oh, Hinahinayan lang po ni Muntingan Sir Boyax. ay dili pwede. Suko ko sa inyo kay magbantay ra mo og naay dako kaldero itak-on sa abuhan. Kapati ang tagsilingan. O ay kung wa koy labot ra babantay tag silingan. Yan, masumbagan ka. Ay wa koy labot basumbagan bisa ba magtiligbasa ita. Tao. Ha? Bangon mo. Hadlok makano nga tao ng punta. Matulogin mo. Di lagi pwede. Ay niya, son. Ipakita ninyo akong inyong talent sa kuha. Ipakita na mo sudan na. Oh, sige. Dira sila mga yun eh. Pagkadagkuha man mahubos nila ko ang tinda. Oh, tinda din ani mo di. Asa mo may Tinda ko kapamilya? na. Lang nasa mga oy. Ha? Pretis!